Siya si Bilin, isa ka sweeper sa mangrove forest, ug mauni ang iyahang istorya. Pero nga tinura ka na sa kanita magsuldo. Karong pitsa 30 ka magsildo. Pitsa 30 dito. Kanang tinura lain kay ato ba? Naka-encounter na ka ng customer diri nga kanang kuan suplado kayo. Ay, biling daghan jud kay na diri biling. Dapat jud taas pud kitag pailog sa ako ang pagpanarbaho diri. Dito tino, katong ni Agi nagiging nakaaway ang customer kay nagpataka ang panghihi uy. Ay, pasagdi lang na bilin. Ang importante nagtinaram ko sa atong trabaho. Lindot tiriya ba? Lindot yun yaw. Pero lain pa ato gaw. Kumusta itong negosyo rito? Ang atong negosyo gaw, wala problema na kay kabalo bakas to eksperto kay sa pangilad, daghang kita ng ilad daw 2 million ang ato ang income ron. Sa to pa gaw, isa-isa ta ka milyon na to. Isa-isa. Pero ang katong porsyento uban na wala pa na ko gipangkuha sila ha, kay ako pa tong ilaron ko sila. Okay kay gaw. Nya mato ta sunahan kay suruy ta dito kay basig na yung mga mailad na to diri kay pwede mo ta mo kuan diri about sa negosyo. Daghan bitaw mga kwartahan diri gaw. Oh. Ay, bilin. Diyan sa tikadaya katiwason sa putara kung uban dito ang mga kuan ha, mga tagbot. Ako sige. Kanang naka wag gaw. Dala ka ganing lindo na to. Pwede ba rin milyon diri? Pwede kayo diri mo. Tuo mo ka nila nga. Isla intay kang hunta no. Itay gamanan diri. Mo ba? Dili bawal? Oy, bawal yung bawal ng kita may kutahan di. Ang kuan importante talaga makainom ta, makubog ta, happy-happy ta ba? Kana sila. Kung kutahan na sila, tawa ko na on, nanilibo yung kuan kutahan na. Oo, di. Wala ka balik. Ako ka dala. Wala ko Happy dala. lang kay magpasuguro ko ni kuan doon. Bisyo. Dito apon tutunahan. Sige. Lagay yung mat. Milyon dito. Ha? Dito to, wala. Batasan oh. Pataka arglabay naman tayo basurahan. Sa ingon mo? To ka kukulungog sa mga istorya? Sir, pwede sa sunod sa basurahan na mailabay ang mga basura. Kaya kung iani man good sir, magbalik-balik na sa mong agi. Unsa? Gitambagan ko nimo. Kung dili na mo ilabay ang basura diri sa dalan, diri sa gianan, usa may limpyuhon ninyo. Huna-huna ha? Giswildoan mo dire para maghinlo, ha? Sir, pasensya kayo sir. Okay na to sir. Basta sa sunod, sa basurahan na, ilabay ang basura ha. Hoy. Unsa ingon mo? Gaw. Wa kay last gaw. Mo gani. Hoy, Miss Janitress. Janitress lang ka diri ha? Bisig ko ka kay last ko Anak ko sa mayor diri ha? Kwartahan ko, respetuon ko nimo, ha? Trabahoon. Mind your own business. Hoy, Miss Janitress. Ha? Ayaw sige reklamo. Kitrabaho mo na nimo. Sir, pasensya kayo sir. Pero mali mo kayo mong ginabuhat sir. Daghan kay basurahan dira Ano di naman kalabay sa sakto nga basurahan. Sa to ba kami pa mali ani ron? Asa man yung manager? Asa manager mo? Maragi testingan juga gaw. Miss, gusto ka hapak ko ni kag kwarta? Ha? Kaya ti ka paliton basunugon. Sir, pasensya na din kayo sir. Pero mali mo kayo mong ginabuhat sir. Ako mo dawat ko pasensya, ha? Pero kanang giingnan mo nga mali pa mi. Di ko kadawat ana. Ha? Maragi testingan ta gaw. Tawagan yung manager be. Sigurado gyud. Ugma, wala na ka din ng trabaho, ha? Di na ka na kayo mong abuton, ha? Basig na. Ay, sir, ano ato'y problema? Problema? Kung tanang ka sa problema? Kana imong tauhan, kisa man ni? Tauhan ni man eh? Ikaw manager dre? Dako ka nagsayop sa kuha. Marag wala ni kabalon sa pwede na to buhaton gaw ba? Nilabay kong basura na nililig sa nasuko. Gingnan ba nyo kami pa'y mali? Sir, pasensya na sir kung unsa man ang iyang sayop. Pero sa tinod lang sir, kanang inyong gibuhat, mali man pod. Kabalo mo nga naay daghang basurahan, dapat gilabay unta inyong basura dito sa tamang basurahan. Unsa? Sayop na ko. Sayop na mo. Mali na mo. Go, mali na to. Wala ni kabalo gaw. Unsa ka diri? Hoy, janitress. Kamo mga janitress, ha? Wa mo ilaing trabaho diri kundi maghinlo og basura. Kung di mi maglabay og basura, usa may inyo ang trabaho on diri ha. Tama. Usa may trabaho on ninyo. Go. Dapat manilig mo sa inyong mga kuan, mga kalat diri. Pasalamat mo kana mo'y trabahoon ug masweldohan mo kay tungod sa imo ang gipanghimo diri ha? Papa na ko mayor diri basig nakalimot ka, basig makaugma di na ka trabaho diri ba? Asa yung manager diri? Tawagan yung manager. Kay patanggal ta mo diri sa inyong trabaho. Wa ko'y mga pulos ha. Kana gaw.
Tawagan ninyo man. Asa yung manager? Utragis! Tawag yung manager! Sir, Sir, mayong adlaw. Sa day problema nato sir. Kung natin ganit trip na doon na daw problema dito. Gusto ko na ko tulabanan na wala ko kabalo sa inyo ang masahit. Sir. Kanay mo mga janitress, sir. Way mga hinungdan magtrabaho diri. Ha? Anak mo sa mayor. Di na ko mali. Nilabay ko basura siyang tungod. Nasuko. Oo. Dapat ilaham ng trabahoon. Hinlo og kalat. Kaya kung wala be, nga mulabay basura silang tungod, usa may inyong sildoon. Ha? Usa may trabaho ninyo? Wala. Sir, anak man ka sa mayor. Dapat ikaw ang mahimong maayong ihimplo sa katawhan. Sir, mali man itong imong gibuhat, sir. Ang basura, sir, ilabay sa saktong basurahan. Oo, sir, maniligar na sila. Pero atong respetuhon po ng ilang trabaho, sir. Sir. Anak mo po si mayor, sir. Kabalo naman ka. Ang pagrespeto, walay ginapili na tao. Sir, inatunta, sir, dili na mausab sa lain pang lugar. Kabalo ba ka, sir? Kanang paglabay og basura, sir, aduna nay multa na 5,000. Mau ba, sir? Sir, pasalo kami, sir. Hindi na mo sabon. Muhawa na lang, sir. Sorry kay Sarap, sinsya kay Sir. Op, sir, ay saglakaw, sir. Inatunta, sir, mangayong mo og pasaylos ko ang tauhan, sir. Bram. Pasalo kami, Bram, sa mong gibuhat, ma'am. Kita nga, papasaylo minimo. Sir, okay lang sir. Basta kayo sunod ay mga bahat. Sorry kay Mama. Pero